Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa siyang hari himaya. Kanang himaya mo na gitawag og kalipay, kabantog, kadako sa Ginoo, kahalangdon sa Ginoo. Muna pasudla ang Ginoo. Aron makasulod ang Ginoo og maghatag natog tinuod nga paglaom og kalipay sa kinabuhi, mo nang magsunod sa tag mga virtues, mo nang padayon tag pamalandong sa mga virtues or mga maayong buhat, mga maayong hiyas. Ang atong na pamalandungan sa litra nga hope, ang H, unsa to? Humility. Ang O, obedience. Ang P, piety or prayer. Ang E, excellence. Kani sila mao ni maghatag natog paglaom o kausaban sa kinabuhi. Nya ato ning sumpayan sa mga importante sa gyapon nga mga virtues gitawag og upat ka cardinal virtues. Cardinal. Hay may dakog ranggo, Monsignor o Obispo? Tubag. Obispo. Hay may dakog ranggo, Obispo o Cardinal? Hay may mas lami, Cardinal nga bread o o kanana ang Bisaya nga bread? Tag Cardinal. Bitaw, akong gi-search ang meaning sa cardinal, usad is meaning ana niya kay kanang hinge or bisagra. Kanang bisagra mao na siya nagkupot sa duha ka nagkalain og function nga butang sama sa pultahan. Ang pikas bahin magpakli-pakli, niya ang pikas bahin stable. Aron di sila magkalagyo, butangan nimo og bisagra. Ang virtues kuno kunway mag-control mahimong sala. Pananglitan, obedience. Obedience kunway mag-control ana niya, pataka lang kag obe, inig-ingon sa imong uyab adto tas amo. Obe dayon ka. Kay nahigugma man kaniya, abot ito, ingon na imong uyab, manood tas kwarto. Obedience man, obeda yun ka. Sakto na, dili. Wa mo nagbuhat na. Wa may nagkontrol. Niya, kaning mga upat ka cardinal virtues, mo ni mo control. Sama pananglitan kanang pagkamanggihatagon, generosity. Manghatag ka. Karon kay nangayo magsyabo, manghatag. Manghatag ka? Hatag, generosity god. Nangayo man og silain, pusil ang imong anak, hatag ka. Hatag. Nya paghuman, iya din kang ipusil. Patay. So kinahanglan doon nagyo mag-control para dili mo dagan sa extreme. Kay matod pa sa moral theology, anything in extreme is sinful. Ang tanan nga mosobra mahimog yung sala. Sobra ka positive, sobra ka negative, kana sala gina pulos. Parehas pagampo, ning pagampo pananglitan, piety. Sobraan sa kagyud ka maampoon, nga murag din agyog ka mobiya, gitawag sa nag-fanaticism. Kung dili sad ka moampo, sobraan na sad ka skeptical, tawgon sa nag-heresy. Or sa laing pulong way pagtuo ba? Nakaron, unsa may unang sa upat ka cardinal virtues, unsa may una natong pamalandungan karon, kanang prudence. Ang prudence pasabot ana
ang pagbuhat sa insakto. Pananglitan na ako ro'y buhaton. Ang pangutana, proper ba ni nga time nga ako ning buhaton? Proper place ba ni? Proper way o proper person? Ana, pananglitan karon ni simba mo kanang inyong gilingkuran, proper place ba na nga inyong lingkuranan? Unsaon nimo pagkahibaw nga proper place na siya? Kung musunod ka sa atong ashirits, mo to ganiha ako mong gipang irog dito kay di man to proper place kay wa man mo magtuman matud pa ni Kristo kung mutambong mo kumbira ayaw mo pagpili og lugar na inyong gusto, huwata ang inyong host. Karon kumbira man is Ginoo ang host, kami nga ni adin higi-assign kana mga ashirits diha mo na inyong host. Agad mo asa palingkuron, no? Ilingay mong tupad ing nisunod ka sa ashirit o ni supak ing na no? Bahala mo diya mo na proper place, proper time. Pananglitan manag-uyab mo, manag-uyab. Proper time ba, proper way ba, nga magsige na mog linayugay, magsige na mog kinuotay? Uyab pa mo. Proper way na of expressing your love. You love each other man. Proper, dili. Bahala mo diya. Pulos mo babae, nya may desisyon mo nga mag-uyab mo. Murasan mo banag asawa, magseksad mo, proper way na. Bahala mo diya. Puro mo laki, murasan mo husband and wife, sige sa mong tinukhangay, ambot unsaon na paghimo, proper na. Ambot lang. Mao na ang prudence. Mutudlo nato kana nga maong virtue, mutudlo na nato unsaon pag-exercise sa atong kaugalingon. Nakaron, unsaon nato paghimo aron prudent ang atong action, prudent ang atong gibuhat. First, imagina usa, pamalandungi usa unsay epekto sa imong pagabuhaton, ang positive o ang negative. Kay kada nato buhat na amang ginay positive impact, na asa nay negative impact. Pamalandungi kuno. Mag-sex mi karon, high school pa mi, unsa kay impact ani? No? Di ko manguyab. Bisag college na ko, nya in love kay ko aning tawhana or bayhana, unsa man ni proper ni? Nya pag abot na nimog 35, asa naman tong akong uyabonon, wa na may nanguyab. Maminpal na lang ko mga naas internet, proper ni o dili? Ba? Pamalandungi. Unsay epekto ang negative o ang positive. Second, number 2, sigurua nga ang imong aksyon katumanan sa pulong sa Ginoo. Planos Ginoo. Kay kanimang kung planos Ginoo, pulong sa Ginoo, maura ginay insakto. The best plan, the best words, maura gyud ang pulong sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, ang akong mga pulong espiritu o kinabuhi. Muna ko nang ato ganing buhaton, wa na gani masubay sa pulong sa Ginoo, sayop na. Lingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, why prudence? Ay, lingi Ina ka nang imong naong, katumanan as pulong sa Ginoo. Ingna ka no? Katumanan? Pulong na is Ginoo nga ang imong buhok ingon anag color. Pulong sa Ginoo nga mao ginay porma sa imong kilay karon. Pulong bas Ginoo nga mao nay color sa imong naong, plano ba nas Ginoo? Kanarong imong gibuhat sa imong lawas, isip inahan, isip amahan, plano ba nas Ginoo? God. Nayuban, mudritso dayon og pamugos og eskwela,
Eskwela ko, kay di ko gustong muundang. O niya, naakay kwarta. Naay kwarta? May kwarta, bala na, eskwela ko. Ano? Mangutang ang ginikanan, naay kabayad. Na? Na. Una-una, agmayo. Karon bagyog ka, angay mo eskwela. Ako sa una, bugo kay ko. Pag grade 4, ingon des mama, undang na lang dong, igo na na. Kay kami grade 1 raman sad me. Kamo grade 4 na gani. Okay na kay na. Undang din ko. Pag humagduha ka tuig, balik ko eskwela. Ingos mama ay lagi eskwela kay bugo kay ka. Na, eskwela lang yun ko. Mailan ni kahuman ta grade 6. Kahuman di ko grade 6. Tauran pag ribbon, carpenter of the year. Pero bugo lang yapon. Na. Ma, eskwela ko high school. Mama ay lagi. Kay di ka eskwela kay perti sa natong lisura. Maglakaw. Sugag kandila, sudan, luyag asin. Mangarga, mamutos mangga para lagyod kay eskwela. Nya bugo man. Ingos papa anugon kayong tuig dong, nya mahagbong ragyapon ka. Kay perti nimong bugoa. Adto kos Ginoo. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, nothing is impossible with God. Matod pas unang pagbasa, pangayo bisan unsa ngadto sa Ginoo. Nangayo ko sa Ginoo, Ginoo, mahal nga birhen, lubaga intaw ning akong utok gikan sa bugo ibutang lag arang-arang aron makapasar. Oy, wara gilubag sa arang-arang, gibutang Dios Ginoo ngadto sa nindot-nindot. Naapil din ko sa top 10 sa among klase. First year, top number 3. Pag graduate na ako high school, ako dayo'y 5th honor. Ako pa'y wing commander. Asus. Daghan kong uyab ato eh. Niya, kisa man to. Ningkamot lang. Lagi ka nang mamalandong lagi. Kaya nga naman, ang pagsakripisyo, ang pagpasan sa cross, ang pagtinarong, plano manas Ginoo. Nagtinarong kong eskwela, nagtinarong kong trabaho sa akong mga buluhaton, nagtinarong ko sa akong pagpakig-uyab. Na ako'y uyab, pero wagid na ako tukhanga. Nga naman, pobre gugay ko. Bisan akong uyab, mubunlot na ako, mangadto lagi ako, ayaw lagi ako'y balibad. Pero inigabot sa nako sa amo, magsige sa kong ingon, nuguna ato nuguna ato. Kay ganahan sa kay kuana, hangtod karon, ganahan gyapon kuana. Sige. Suway ko dirig bunlot-bunlot, di ba? Moingon ra gyapon ko, ayaw lagi. Kay labanan sa nako akong pagkapari. Unsa mo da laban gi ko sa una nga galisod pa akong kuan nga ulitaw jud ko ato karon na nung pari ko, mununot na noon ko, pero ay sad mong kumpiyansa. Ay lang kay palabiig kumpiyansa. Mo na prudent lagi, be prudent. Katumanan sa polong sa Ginoo. And lastly, makapasantos ba nato ang atong gibuhat karon? Makapahimo ba natong liwat ni Mama Mary, liwat ni Jesus, liwat ni San Vicente Ferrer, liwat ni Mother Teresa, liwat ni San Roque ang atong mga decisions kinabuhi? Kanang imong pagsulob-sulob anang mubo kayo, kita na ng imong mga dughan, kita na ng imong mga puson, makapaliwat ba na nimo ni Mama Mary? Kanang magpista o niya, magsigig sugal, sigig inom, siging suyop, makapaliwat ba na ninyo sa inyong patron nga gipistahan? Kaning atong kalingawan nga Miss Gay, Miss Teens, makapaliwat ba ni nato sa atong gipistahan nga Our Lady of Fatima? Ba? Kinirong pagsimba nato sa Misa de Gallo, makapaliwat ba ni nato sa Ginoo o dili? Kusga. Kanang inyong pagpalit og slat, makapaliwat na dili? Kanang inyong dili mo palit sa slat, makapaliwat na dili? Mayuhan niya. Lingi ako na imong tupad be, lingi. Last na lang ning lingi. Nya og nato gani pukawa. Tanaw nimo sa akong naong santosonon, natanaw nimo sa akong naong santosonon o yawanon. Sige, katong santosonog naong manindog na ta.